Midalikyat sa Police Regional Office 11 si PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. kagabi. Una kinimidiretso sa headquarters sa Manila. Gikan sa PRO bar si Azurin kung asa adunay nahitabong pagpamusil sa mga opisyal sa barangay una sa iyang pagbisita. Pinakaulahing namatay ang barangay Kagawad sa Polyok, parang Maguindanao del Norte nga si Abdul Malik Uban nga gipusil sa duha ka mga armado. Sakay si Uban ug ang iyang asawa nga si Salma sa ilang kotse niadtong Abril 9, Easter Sunday sa buntag sa Rizal Avenue, parang Maguindanao del Norte. Busa, nagdasig si Azurin sa kapulisan sa Davao Region nga sugdan dayon ang assessment ug evaluation sa tanang barangay officials ug sa mga mudaganay karong barangay ug SK elections sa Oktubre 2023. As I have said kanina doon sa sa police sa Probar, we are entering this year we'll be conducting the barangay and Sangguniang Kabataan Election 2023. By that time, iba na nga ang inyong Chief PNP, but starting today or maybe it started since last month, that we need to continue assessing, evaluating the different threat level of our elected, appointed, local and national leaders dito sa buong police, dito sa buong Region 11. Why? Because as much as possible, we wanted to keep the peace in our region. We wanted na walang masaktan, walang masugatan, or walang mamatay. Dako sab ang pasalamat ni Azurin Jr. sa kapulisan sa PRO 11 sa nahimo ni ining kontribusyon sa pagkunhod sa kriminalidad sa tibuok Pilipinas. Apil sa gipasalamatan ang mga sundalo ug ubang law enforcement agency ug ang katawhan sa pagkunhod sa krimen hangtod 40%, partikular na ang 8 ka focus crimes sa unang quarter ning tuiga. Yung accomplishment ng Philippine National Police last year with the previous year, we can say that we really did very well, considering na last year ay papunta na tayo sa normal. So hindi na gaya ng dati na maraming mga restrictions. Gihagit sab niini ang mga pulis nga ipadayon ang kampanya kontra illegal nga droga. Magtinabangay aron magpabilin ang insurgency free sa Davao Region. Kay nagtuo si Azurin, daghang musulod nga negosyo kung adunay kalinaw ang usa ka lugar. Gisulti sab niini atol sa iyang pagbisita sa PRO 11 headquarters nga napulo na lang kaadlaw ang iyang pagpanerbisyo isip hepe sa PNP. Kinahanglan nga ipadayon gyud ang nasugdan nga momentum sa pagpatuman sa kahusay ug kalinaw sa Rehiyon 11.